Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa padayon nga pag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa duha ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio ug mga kauban. Sundi ang programang mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw niining tungor karon amo nasab kamong pagadapiton niining programa sa PBCN ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nagapanghinaot kami nga namo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din mo'y magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa atong mga pagtuon karon sa mga kamatuoran na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia kung may mga basahon man nga referensya nga gamit nga gitudlo ni Master kanamo paden nga among gitudlo kaninyo pero dili gigamit para supakon ang Biblia. Og niining tungura among mga mainitong pagpangamusta no sa tanang mga kaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit labi na sa mga chapter presidents din usa-usab sila nga nag-abaga sa programa o adunay pag-angkon nila mga programa sa istasyonan sa ilang dapit din sila mo'y nagpahigayon uban sa ilang mga ginsakupan. Kumusta ka ninyo? O labi na sa mga kaigsonan nga nagsunod karon labi na kang Vicky Dosina diri dapit sa Toledo no Cebu City Toledo City, ang brother Eugene Dosina, ang sa mga kaigsonan pa, labi na kang chapter president Alforque, no? Kumusta ka ninyo? O sa kang brother Samuel Montemayor, o sa itong mga igsoon usab, diri dapit sa Tagaluan, kang brother Cherry Edkila, o diri dapit sa Lingating, Baungon Bukidnon, kang brother Tinoy Palapar, mga kaigsonan usab dapit sa Aplaya sa Misamis Oriental diya sa Baybay. Kumusta sa inyong pagsunod? Bisan pa diya sa dapit sa Balingasag o sa parte sa dapit sa Bukidnon o diya sa dapit sa Binitinan. Kumusta kaninyo? O sa PBCM compound sa malaho tayong pagsunod. O dili nato pagkalimtan nga ang atong obligasyon nga binulan sa paghatag para sa PBCM Palace reconstruction nga padayon kana. O dili usab nato pagkalimtan nga adunay atong panaghiusa sa pagtigom sulod sa usa ka tuig ang Disyembre 29, Marso 10 ug ang Agosto 19. O kumusta tuod sa atong pinalangga o nagsunod nga abogado si Attorney Samuel Arnado. Kumusta kanimo, Attorney? Kung din tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba, makikauban kaninyo mga kaigsunan sa paghatod karon sa kamatuoran ini atong tuluman ng mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ako na lang ding pagpangumusta sa mga kaigsunan nato dihang nagasudong karon sa online, mga kaigsunan nato dihang nagmainiton gyud sa paglantaw pagtan-aw nato diha sa YouTube, maingon mausab diri sa Facebook sa mga nagkanilaing dapit karon sa nasod. Hinaot nga anaa kamo sa may kahimtang karon ug may panglawas mga kaigsunan o karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban pa natong ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaiglaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Delbrico nga kauban kanyo karon kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan ug akon lang ang mga pagpangmusta
sa tanan ng mga kaigsunan ug pagpasalamat sa makanunayon nga pagsuporta ning atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nini karong higayuna mga kaigsunan ug mga kaigsunan, ako kamong ihatag sa kauban nga ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsuon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa sibihan sa RP Index o Cagayan de Oro City matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Kita mga kaigsunan live usab sa Facebook og makita usab ninyo kami mga kaigsunan sa Parasat Cable TV sa TV5. Og dinhi usab nining sibihan sa RP Index Kidi dipulog mabati usab ang atong programa matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion matag adlawng Domingo mga kaigsunan. Og live usab gyapon sa Facebook ang atong programa. Dinhi usab sa RMN DXDR dipulog mabati usab ang programa sa PBCM matag alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Ug ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kaudtohon. Dinusab sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dinusab sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radyo Natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinis Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtohon. Dinis sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City, dinis Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinis Malaybalay City sa RMN DXMB Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kaudtohon. Mabati usab dinhi sa FM station sa Valencia sa samang takna. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa alauna imidya ang takna sa kahaponon. Og dinhi sa Calamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon sa DXMM FM. Dinis Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Digsario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon. Dinis sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion. Dinis sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM matag alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group po sa pagdumala sa Presidente, Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon, matag adlawng Domingo. Niyadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-88 ito. Ang among mga pagpangumusta o gitimbaya ang mga kaigsunan nga niya sa United States of America nagasud-ong kanamo via Facebook Live kang aniya sa West Virginia, sa Tennessee, sa Alabama ug sa Maryland. United States of America nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemos Nicky Hermias nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Sister Tissy Culiat, Sister Lily Peterson, and Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham. At ang igsoon, Ambrosio Virano and family, o katong igsoon sa Engineer Brother Derwin Mangalos nagapatalingog. Kamong tanan nga nagasunod, kanamo, nga nagalantaw, nagapaminaw, kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. O karon sa pag-isgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Dini karong higayon na mga kaigsonan, mga mahal lamong tigpaminaw, Brad Deber, Brad Ronnie. Ang ato karon nga pag-isgutan ang bahin sa doktrina sa pagtulon ang PBCM, bahin sa pagpamatod nato, ngano nga ang atong magtutulo sa pagpadayag katumanan diya sa Espiritu Santo. Tungod kay
kini ang mga nakasulat sa Biblia. Busa gani nag-ingon be nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga referensya man, gitudlo ni Master Dinamo, padayon nga among gitudlo kaninyo. O kini mao ang gikasupakan ni Bendilio nga pastor sa Sabadista nga mo lagi nga kung dunay doktrina nga lugtion, maglain siya iyaha. Atong pamation lamang ang iyang punto nga hayahay kuno ang ginikanan sa material lugar atong magtutulo Brother Ronnie. Si Crescencia Dago kay mamayanginahan o ang iyang amahan si Abilino Eugenio. Kay matod pa nga pinagi kuno sa ilang pagkamagtiayon, nagbunga kuno og kuan nahimong Espiritu Santo kuno ning atong magtutudlo nga ug matod pa niya baladunganon kuno, badlungon kuno mga kinini ang sistema sa buhat. Kini laging yubitanta kay kung maunang imong prinsipyo Bendilio nga nakita nimo sa among magtutulo, kami lugar wala makakita ang mga membro sa PBCM. Kay ikaw ray nakakita o niya mo'y nakapahimo ng basone. Na yung mga rason yan na. Pero para tinawan Brad Ron, Brad Rene, Brad Deber, atong ipabati ang maayong laki nga nakipagkontra o kaatbang nato sa atong doktrina si Bandilyo nga nagbandilyo nini nga si Bendilyo. Brad Ron Engineer, palihog unang please unang video clip ni Mitchell Bendilio pastor sa Sabadista. Atong paminawan. O timailhan nga mauna siya o walay lapida o yun ko nimo nga dili na ho maghandom sa inyong patay. Itong gisend na ito nga unang video clip nga namahayag si Mitchell Bendilio mahitungod lagi ani mong magtutudlo nga matud pa sa gisulti ni Reverend nga hayahay ang mga ginikanan ni Master kay kung dili tungod nila nga nagminyo sila Why Espiritu Santo? Why Espiritu Santo nga ang among gipailang nga mong magtutudlo. Atong unang video clip engineer mo i-play para nga atong paminawan o atong ihan ay mga pagtubag mahitungod ini mga pangataki personal nga gibuhat ni Pastor Bendilio, Mitchell Bendilio. Okay. Mato pa nila mga kaigsuonan nga ang mao kaniadto mamao karon nya kay ang ilang gigamit nga si Kristo gipasamanginlan pod nga palahubog mao na nga nahitabo ko na nahimong katumanan pod nga tinuod yun nilig-on nga si Tomas Eugenio Sr. sa dihang nga inang palahubog asama sa nahitabo kang Kristo. Okay no? Although igsoon wa Ang punto karon nga giingnan lagi kuno nga palahubog ato naman ang na pakita Brad Ron o napabati. Okay. So, i-plus lang, engineer, ang hulagway ni Mitchell Bendilio kaya itong ipabati ang voice or video clip lang sa iyang mga pamahayag mahitungod sa iyang gihimo nga mga pag-atake din sa pagtulungan sa PBCM. Ang hulagway ni Mitchell Bendilio, palihog engineer kaya itong ipabati ang iyang mga pamahayag niya. Gatudlo og lahi nga gitudlo sa Biblia. Kaya ang pulong sa Diyos kamatuoran man mo nang may gatudlo og lahi. Kada na ang gatudlo nga ang Diyos Espiritu Santo iyanak og magtiayon. Imagine ka magtiayon nagminyo si Crescencia Dago og si Abilino Eugenio na nagbuhat sa pagkamagtayon kay normal man ko magminyo. Kaya usa may minyo ang dilit ng buha, dilit tungudan ng butana. Kaya mo man naging ni Apostol Pablo aron sa paglikay sa tentasyon sa pagkihilawas. Ug makapugong ayong minyo pero di ka makapugong pag minyo na lang. Mo na nga aron dili tintal sa bisag kinsa magminyo na lang pero nay balaod. Ang bana kinahanglan magbatog sa iyang kaguling asawa, ang iyang asawa kinahanglan magbatog sa iyang kaguling bana. Unang Korinto 7:1-2. Muna balaod. Pero kung imong tanahon, nagoy mo supak anak. Imagine ka, unsang dako ang pasipala, nagminyo si Tomas Eugenio. Kasi,
Abilino Eugenio o si Crescencia Dagok nabuntis si Crescencia Dagok. Unya natayo si Tomas Eugenio, di pa senior, kaya na senior na, kana naman pong anak siya junior. Di na Tomas Eugenio sa siya. Nahimo siya ng Espiritu Santo na Diyos. Amo na ko, abot-abot pong katawan na kung saan ba sa doktrina. Ha? Tungod lang sa ilanan o sa ilanan. O wala ang ilanan. Nga po kita, kanang pagkabisyoso ka ng iyong pagka-tiglong pong baye. Ano na ay ni text nga nipawala po na ito nga abilidaran po na, mapahinog po na og linghod nga saging. Ano po na siya abilidad? Mura og kalburo. Ako kabalo kong pahinog saging. Kabalo ba akong pahinog saging? Ibutang sako butangan og dahon sa kasay. Sundan ninyo. Pangita mong dahon sa kasay. Ibutangan yung saging sa sako. Butane. Butangin dahon sa kasay. Di kaabtag simana. Hinog. Pero ako abilidad nga ang linghod saging pahinggon. Okay no? Ha? Ingon siya nga tungod lang kuno wa kunoy laing ilhanan. Tanawa, wa kunoy laing ilhanan. Tungod lang kuno sa ilhanan nga naglumpong og babay para gyud siya makabirada ba. Mo na ang Espiritu Santo. Pagkahaya-haya kuno ni Crescencia Dagok og ni Abilino Eugenio kay basta magminyo kuno tungod man anang butanga nakaanak kuno sila Espiritu Santo. Siya tungod lang anang ilhanana. Wa ko na ilain nga ilhanan. Pero siya, doon na hinoy nag-text na to. Nga kana da ko no, makapahinog da ko no nagsaging nga hilaw. Hilaw nga pahinugon ko no sa among master. Pero ningon siya ko no makapahinog man. O kalburo ko no. Siya na panit sa naidahon ko no nga ibutang ko no diya isulod sa sako. Unya napod tong saging dito mahinog kuno pero ingon ato wala na namo ipasigwar mga mahal namong tigpaminaw pero naabot din na sa iyang mga dalungan. Di man na nato ilimod madron kay tinuod man na nga si master na ay abilidad ana hilaw nga saging pahinugon. Nya di siya gihimo niya nga nagyaga-yaga na siya nga makapahinog man kuno siya pero dili lagi sa iyo na. Ngano kayang iyang gusto nga dili man lagi maayog binuhatan ng atong magtutudlo kay hayahay man lagi nga gipanganak siya ni Crescencia hayahay kuno si Crescencia Dagok og Abilino Eugenio kay sa ilang pagka magtiayon nakabaton sila Espiritu Santo mato pa ni unsa ba ng doktrina ha ato sang iladlad dayon gawas niya na tungod kay sa pagkapuliki niya og pangita nga para gyud siya makapang personal nga namon tay mga bersikulo sa Biblia kapitulo nga atong gidiga di kung di siya moyon mo to iyang lugtion hangtod pakita bradon iyang gisgutan atong ipakita engineer ang dagway ni Mr. Bendelio nga mo'y nagbandilyo to prove nga kinitawhana inawayon pod kay ang among magtutudlo maramong kunog dagway kwaknit matud pa niya sa sumala sa texter kini siya murag og kamoy mo tan-aw adi gid hinon ni kwaknit amot og magwapuhan bapud mo basta kay og siya pasultihon gwapo na siya kung manaway ta tanang atong gisaway mao may bati kita mo igwapo para pagpamatuod nga niabot na siya niining dapita unsa ba iyang gisgutan bradon. Okay rin, atong paminahon ang pahayag ni Mitchell Bendilio nga mahitungod diha kanimo ato naman tong nabati nga si Master resulta kuno sa pagkigilawas ni Crescencia og ni Abilino unya iyang gihatag ang mga punto nga badlunganon lagi gamit pas textos Biblia sa pahayag ni Pablo unang Korinto 7:1-2 niya nga magbaton og usa ka asawa ang lalaki kana siyang gibasa mo Bendilio applicable na sa tao ang imong maybaluan nga among gipamatud-an dili ordinaryong tao kundi Dios nga Espiritu Santo
mo sa dili na muhaom dito sa Dios nga ingon nimong baladlungon, pero kay kaaway ang tugkas kamatuoran mo nang gawas imong baba nga imong ingon na mo magtutudlo badlungon. Busa gawas nga gawas yang baba ng sistema brethren, iya gyapon ning baba. Ang mga pagbinastos nga mga pamaagi sa iyang mga gibuhian nga pagpamahayag Reverend atong pabati ang iyang tingog nang hulagway nimo Emilio nga kanang hulagwaya kusugayo manaway sa magtutudlo nga mo matutudlo murag naog kwaknit nya atong pabati ang imong mga pamahayag. Yan Charlito, Eugenio, Charlito, giomol ka ni Tomas Iring yung ikasabog siya ta, ang resulta ka sa pag-kapag hikigilawas. Basta mo na. Unsa imong gibuhian nga istorya sa among Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio? Binastos, di ba? Giumol ba kuno ang among Executive Vice President sa Abog Sayota o resulta sa Jerjer? Kami itong terminong Jerjer. Usa ka na ka pagbinastos. Pangutaan na Bindilyo, nakatuman ka sa mando sa imong agalon nga si Eileen Goldwhite nga nagpasidaan nga kamong mga sakop sa Sabadista dili magbuhi og mga estudyang binastos. Nakatuman ka, wala? Ang tubag anak brethren, ako lay tubag. Okay? Kini siya mo'y baladluganon sa ilang doktrina. Atuan na, dili di ang atong magtutudlo. Ang among magtutudlo, mo'y badlunganon. Kung dili ikaw di ay, Pastor Bindilyo. Nabasahon ako rin. Huwag di ka katuman. Ha? Sa gipasidaan sa imong agalon nga dili mo magbuhi og mga binastos og mga makapasakit nga mga pinulungan. Yan yung libro, mga hitabo sa katapusang panahon by Eileen Goldwhite. Okay, mahitabo sa katapusang panahon, diha natugpan niya. Di ba? Okay, hindi basahon na ko sa pahina 75 Reverend. Ano mo sa palpal aning pagka kulokoy nga klase pagkapastor. Matod pas mga tao nga atong nadunggan. Pahina 75 mga punto lang gingon no. Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kinitugutan sa atong mga balasahon kun doon na buday mga balasahon nga magbutang kag binastos di pud mutugot si Eileen Goldwhite na wa gid mga balasahon nga naay mga bastos nga pinulungan og di pud mutugot nga magstorya mo og mga bastos mogamit og bastos nga mga pinulungan og makapasakit nga mga pamahayag. Kung naa po daw sa mga basahon matud pa dili tugutan sa atong mga balasahon palaon kini silang tanan gikan sa matag sinulat. Agyod katuman ning pastor sa Sabadista Bitsil Bindilyo. Granting nga atong magtutudlo base siyang baba nga nagbula-bula brother nga baladunganon. Moingon nga itag gwapo ta pamatud-an tana moingon nig maot ka ikaw gwapo. Moingon nga ikag baladunganon, ikaw dili baladunganon. Number 1 mang baladunganon sumala sa ilang mga basahon. Pero ang punto sa Dios kung maghimo siya mga pagtagna sa mga tao nga gamiton nga may mga kasangkapanon siya nga bulaton. Kinsa ang magbuot sumala sa mabasa sa Biblia si Bindilyo ba Brad Deber sumala sa Biblia kinsa magbuot? Ang Diyos magbuot na Reb atong pagabasahon din sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 24 nagaingon si Jehovah sa mga panon nanumpa nga nagaingon sa pagkamatuod ingon sa akong nahuna-huna ingon ni ana ang mahitabo ug ingon sa akong gitinguha mauman ang mamatuman. Busa kung natingala siya nahibulong siya nga si Abelino Ihunyo o si Crescencia Dago nga magtiayon hayhaya kuno nga nakabaton og Espiritu Santo daw kuno nya baladlunganon kay magdubli-dubli lagi kuno og babae matod pa sa iyang rason unya sa nadugay na resulta man gud kuno ko sa pagjerjer kay di man gud kuno ko gibuhat giumol gikan sa abog sayuta pero admitted siya nga naay texter di ay nga kining atong magtutulo makapahimo di ay hinog sa hilaw nga saging badron dili kita no ang atong magtutulo matud pa niya kalburo kunong sistema sa atong magtutudlo kay makapahinog mo kunog hilaw nga saging wala siya ni adto pero naay paagi niya nga makapahinog butangan kuno butang sako nya butangan kuno dahon sa wasay batong iyang gipamulong ug sa tong dahon na to no ang punto diya tinuod man nga ang pag-ila sa Dios dili diha nga kung ilo nato mag-ila tag Dios way asawa kutob sa wa pa mga asawa Dios na
Dabi kay ang doktrina sa Iglesia Katolika Romana nga mga pari, gididaan man sila pag-asawa, Diyos na sila. Kung ang pag-ila sa Diyos po, tungod kay siya na ay dagag-asawa pananglitan, Diyos na nga itong mga igsoong Muslim, kaya ang gitugot sa Holy Quran, upat man ka-asawa sumala diha sa Quran. Unya, kung ang basihan po nga usay asawa, tanan nga ng asawa nga nay asawa, Diyos na. Lugar nga Dios na. Busa sa Biblia kay ang Diyos, kung ilon siya, usa sa mga ilhanan, basahan ko lang Brad Rene, Brad Ronnie, ang nakasulat sa 33 na kapitulo sa Isaias, versikulo 3, sigingon. Panimati ka mong mga tuwa sa layo, unsay akong nahimo og kamo nga aniya sa doon, ilha ang akong kagahom. Busa-usa ka to kaparte, wala man nato na ipang hambog ba doon, pero sige man yung balik-balik nga, niabot na nga makapahinog ang atong magtutulo sa ilaw nga sagi. Tinuod man na, kay usa sa mga ilanan, ilha ang akong kagahom. Pero tungod kay ang Diyos man mao ang magbuot, unsa daw ang iyang gitingwa, mao man ang mamatuman. Unsa ba ang usa sa tingwa sa Dios nga mao ang matuman, Brad Rene, sumala sa Biblia? Aniya din ni Reverend, kini nakasulat din sa Salmo, Kapitulo 87, versikulo 6, siyuba magaisip, sa diha nga magasulat siya sa mga katawan, kini siya na tao dito sila. Atong nakita nga nakasulat diya nga kuan, no? Pinulungan man na sa Hebrew ng Sheila, wala na siya applicable, doon na lang na siya mga pugon lugar niya. Pero ang statement rin niya, si Yuba magaisip sa diha nga magasulat siya sa mga katawhan, kini siya na tao dito. Unsa di ang tinguha sa Dios, mao gyud ang hugot nga matuman diya sa iyang mga tinguha, dili ang imo bindilyo. Iyang isipon o kwintahon ang mga katawan nga natao dito ug iya kanang isulat. Mao kana ang atong nabasa sa Biblia. Karon kay kung dunay matao dito, iya mang isulat. Kinsa ba sa ang magpapakatao bedron? Kung asa man siya na tao dito, unya kwintahon man ni Huba o sa Dios, o siya man magaisip niya na o magakwinta. Okay, ano sa Biblia kung kinsa ang magpakatao sa mga tao nga diin sa diyang matao ni gina-record sa Dios, ginasulat sa Dios o ginaisip sa Dios ang mga nangatao. Niya sa Isaias 66, libre na kong pagbabasahon sa kapitulo 66, versikulo 9, ang atong mabasa gingon. Magapakatao ba ako sa mga kabataan ug unya dili ko ipahimugso? Gagi pangutana, no? Magapakatao ba ako sa mga kabataan ug unya dili ko ipahimugso? Ningon si Yuba, ako nga magapakatao sa mga kabataan, mutak umba sa taguangkan, miingon ang Dios. Sa ato pa, kaysa nabasa nato sa Biblia, gitinaw man nga ang tingwa di sa Dios, mao gyud ang matuman, adunay iyang katuyuan nga magapakatao siya. Adunay mga tao nga ikapakatao niya o isulat niya kadtong mga natao dito. Busa sa nakita nato sa gibasa usab ni Brad Ronnie, matinaw magapakatao ba ako sa mga kabataan ug unya dili ko ipahimugso. Si Hioba day nga Dios nga kung doon na may katuyuan niya nga igapakatao ang mga kabataan, dili ba day kuno niya ipahimugso? Pero susiyo nato sa ubang hubad sa Biblia, labi na sa gitawag ang Biblia nga ang pulong sa Dios. Yun sana kana pagkasulti Bradiber sa Isaiah 66:9. Atong pagbabasahon rin nagaingon, pagbuot ko nga hapit na silang mataw ug karon mupugong ba ako nga sila mataw? Siyempre tugutan ko gayud sila, dili ko gayud pungan nga mataw sila. Ako ang inyong Dios nga nagaingon ini. Si
Hiyuba o ang Dios di ay sa gibasa ni Brad Dever, matinaw nga siya gid ay maoy magbuot sa iyang kabubuton nga adunay ipakataw nga mga kabataan. Pagbuot ko nga hapit na silang matao, ug karon mupugong ba daw siya sa matao? Simpre tugutan gyud daw niya sila. Dili gyud niya pugnan nga dili sila mahimong matao. Mo nang atong nakita sumala sa Biblia. Sa Biblia namang Katoliko nga may imprimatur, Julio Cardinal Rosales, may balita Biblia. Giyon sa napagkasulti, Brad Rini, ang Isaiah 66:9. Gingon na kana din ni Reverend, tugutan ko ba nga siya magmabdos o unya dili panakon, nagingon ang Ginoo. Atong nakita nga tugutan ba day daw ni Hiyuba nga magmabdos ang usa ka babae unya dili niya paanakon. Gusto gud di ay sa Dios sa iyang plano nga siya gud di ay nagbuot sa mga kabataan nga matao. Siya gud di ay ang responsibilidad niya na kung adunay buhaton niya nga mga katuyuan. Kay gani sama sa gipahayag ni Jacob, aduna siya girikanan ug aduna siya amahan. Kung gigamit man ni Mitchell Benigno ang unang Korinto 7:1-2 nga magtugyan ang magtiayon sa usag-usa kanila para makabaton og anak, pero sa diha nga ang magtiayon magbuhat na sa angay sa magtiayon bana og asawa, ang muumol diya sa taguangkan dili ang bana. Ang giluwatang pamahayag sumala sa mabasa nato isip ehemplo diha kang Isayas nga manalag na o propeta dinhi sa 43:1 nagingon sa Isayas, apan karon kini maong giingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo o Jacob ug siya nga nag-umol kanimo o Israel, ayaw kadlo kay nalukat ko na ikaw natawag ko na ikaw pinagi sa imong ngalan, ikaw ako man. Matud pa ni Jehova, matud pa ni Isayas nga mao kini ang giingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo Jacob ug siya nga nag-umol kanimo. Giumol di ay si Jacob, mga mahal namong tigpaminaw, pero diin siya giumol si Jacob. Basahon ko ang 44:1 ngadto 2 sa Isayas nagingon, apan pamati karon o Jacob, akong alagad og Israel nga akong pinili. Mao kini ang giingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo og nag-umol kanimo gikan sa taguangkan nga maoy magatabang kanimo. Ayaw kadlok o Jehova, ayaw kadlok o Jacob nga akong alagad og ikaw Hizoron nga akong pinili. Kinsay nag-umol ni Jacob dito siyang girikanan? Dili ang iyang amahan oy. Dili po ang iyang inahan. Ang Diyos daw mo'y nag-umol diyan niya na. Busa, muna ang pamaagi sa Diyos, unsaon niya sa pagpakatao sa mga tao dito sa mga babae nga nagmabdos, kay iya ka ng kagustuhan. Kay sa ato nang nabasa sa Biblia, sa gisgutan na sa pagbasa sa Primero nga Sitas, ang 14:24 sa gibasa ni Brad Dever, nag-ingon nga si Jehova sa mapanon nanumpa sa pagkamatod ako magaingon, unsa man ang iya daw nahuna-huna maugyod na ang may tabo ug unsa ang iyang gitunga mao man ang matuman. Unsa nga adunay pagpakatao sa mga nagmabdo sa ilang kabataan, kung asa man siya na tao dito, iya nang gisulat hibaluan na sa Dios. Na karon kung atong susiyon garo isip ehemplo, kinsa ang usa sa mga bata nga natao nga atong ikapakita nga sa wala pa ang atong Ginoong Kristo, kinsay nag-una, Brad Ron? Mao si Juan Bautista. Ang prueba. Okay, basahon ako ang prueba rin din sa Juan, isip usa ka ehemplo kini sa kapitulo 1 bersikulo 29 ngadto sa 30. Ang akong pagbasa ingon ini ang atong matagad sa nakapahayag sa Biblia ug sa pagkasunod nga adlaw matud pa dinhi iyang nakita
si Jesus nga nagpaingon kaniya og siya mingon, tanawa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Mao kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon. Sunod kanako tud pa sa atong Ginoong Hesukristo. Muanhi ang usa ka tawo nga gikapahimutan Matod pa ni Juan Bautista. matod pa ni Juan Bautista. Sunod kanako, muanhi ang usa ka tawo nga gikapahimutan na unahan kanako kay siya una paman kanako. Sa nakita nato, mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsunan, nga sa pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagpaingon kaniya. Gusto mingon si Juan Bautista, tan-aw mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Mao kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon, sunod kanako si Kristo. Muanha ang usa ka tawo nga gipahimutang na unahan kanako kay siya una pa man kanako. Sa sistema sa espirituhanon nga pagwinta, una si Kristo na sa kalibutan kay Dios man. Una na siya sa wala pa ang kalibutan, bisan diya sa kalibutan kay pagbuhat sa Dios sa kalibutan naman siya. Pero sa pagguwa na sa kang Juan nga Bautista og sa atong Ginoong Kristo, una nilusot, una napakatao si Juan Bautista kay sa atong Ginoong Hesukristo. Usa kini ka ehemplo. Nga pagkatao ni Juan nga Bautista, tanang mga bata nga matao dito, Dios mo ay nagbuot kay siya gani daw magsulat. Iya daw nang isulat asa ng mga bata anak mga tao. Diya sa kaugalingon nga basahon sa Dios nakaron. Iyang pangutana. Kini ba si Juan nga Bautista? May tagna ba nga gisgutan ni Juan Bautista nga sa iyang katumanan, Brad Deber, sumala sa pagsugilon sa Biblia? Adto na ba kini siya tagna? Puori bato pagabasahon dinhi sa Mateo 3:1 ngadto sa 4 nagaingon. Og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali dito sa mga awaaw sa Judea. Siya nagingon, paghinulsol kamo kay ang gingharian sa langit hadul na. Kay kini siya mao ang gisgutan sa propeta nga si Isaiah sa iyang pag-ingon. Ang tingog sa nagasinggit diha sa mga awaaw. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Tuliran ninyo ang iyang mga agianan. Ug kini si Juan may bisti nga balhibo sa kamilyo ug usa ka bakos nga panit diha sa iyang hawak. Ug ang iyang kanunon, dulon ug dugos sa kagulangan. Question mga mahal nga tigpaminaw, si Juan Bautista ba adto na ba'y tagna sawa pa siya mulutaw sa kalibutan? Oo. Matod pa sa sulat ni Apostol Mateo, kini si Juan Bautista nagwali dito sa mga awaaw sa Judea. Kay si Juan Bautista nga nag-ingon nga pag hinulsol kamo kay ang gingaran sa Dios adto na kay siya daw kini ang gisgutan sa propeta nga si Isaias. Siyang pag-ingon, ang tingog sa nagasinggit niya sa mga awaaw, andaman ninyo ang dalan sa Ginoo, tuliran ninyo ang mga alagianan o agianan. Siya daw ni ang gisgutan ni Isaias. O sumala pa sa pag-ulagway kay natuman man kini si Juan may bisti nga balibo sa kamilyo o sa kabakos nga panit niya sing hawak ug ang iyang kanunon, dulon ug dugos sa kagulangan. May tagna din ni si Juan nga Bautista. Pero ang pangutana, Bradrone, siya man kuno ning gisgutan ni Isaias nga singgit, tingog nga magasinggit niya sa mga awaaw. Asa man dapita sa Isaias, ug kunaman sa Isaias, litra por litra ba, sa tagna, abilidad ba, nga gibutang ang iyang ngalan nga Juan Bautista, busa na ilhan ni Apostol nga si Mateo nga siya di nang tingog nga magasinggit sa kamingawan sumala sa giingon daw ni Isaias nga propeta. Ang tubag Reverend nga dili litra por litra mabasa dito sa tagna ang Juan Bautista kay
sa Biblia kung magtagna di man abilidad nga ibutang ang pangalan. Dito na napag-abot sa katumanan masayran. Kay ang claimant man o ang mga nasayod mo'y musugilon. Tinuod ka na. Unya sa pagpahayag ni Mateo nga dito na gipahayag nga nagpahayag niya na mo ang propeta nga si Isaias, niya sa Isaias kapitulo 40 bersikulo 3 ang pagpuriba sa tagna mahitungod kang Juan Bautista. Unya atong giawag sila nga ilang patalingugan ba doon og na sila Biblia madungawan nila o inigbasa nimo makita ba diya sa statement diha nga Juan nga Bautista nang nagsinggit. Okay, kinsa tong naminaw nagsunod kanamo namoy Biblia palihog pag-uklaw basahon ko ang Isaias kapitulo 40 bersikulo 3 ingon ini. Ang tingog sa usa nga nagasinggit andaman ninyo sa kamingawan ng dalan ni Hiuba, himo ang patag sa kamingawan ang usa kahalapad nga dalan alang sa atong Dios. Mao ning tagna nga gipahayag ni Mateo Isaias pero sa atong gibasa Reverend Walay madungog o mabati sa imong gibasa nga Juan. wagay Juan Bautista. Tingog lang daw nga nagasinggit diya sa kamingawan. Pero matod pa ni Apostol Mateo, siya na katumanan sa gisulti ni Isaias. Dabi sa pagsulti ni Mateo nga ang iyang kanuno niini dugos man. Kalakip ba sa paglutaw ni Kristo kanang pagpahibalo? O okay, sa diha nga naguna si Juan nga Bautista naa naman din nagsunod si Kristo, pero ang punto, ang pinakadako nga punto niya na kung giingon man ni Mateo nga dugos ang kanon ni Juan nga Bautista naba sa tagna daan sa wa pa mulutaw si Juan Bautista Berdrini na ba ni nga mao ang kanon sa bata nga mao si Juan Bautista, pero nabapod ang ngalan nga Juan nga Bautista. Nagyod sa balang kasulatan Reverend nga ang tagna ni Juan Bautista nga ayang pagkakanon dugos, pero sa baong tagna wala gibutang diha nga Juan Bautista. Ato lang pagabasahon din sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 15, mantikilya ug dugos mao iyang pagkakanon hangtod sa iyang pagkahibalo sa pagsalikway sa dautan ug sa pagpili sa mayo. Atong nakita nga mantikilya og dugos mo iyang pagkakanon hangtod siyang pagkahibalo sa pagsalikway sa dautan ug sa pagpili sa maayo. Muni ang gipakita sa tagna nga ang Dios kung mao'y magbuot sa tagna dili mangita ta og ngalan. Mutuo man ang tao sa katumanan niya na dili porsigido o abilidad sa Dios nga kung magtagna siya sa mga bata nga iyang ipakatao hangtod nga mudako ibutang gyud ang pangalan. Muni ang atong nasinati diha sa kang Juan nga Bautista. Giapil ba pagtagna ang iyang inahan? Wala. Karon kay wa may tagna ang iyang inahan, di ay matao si Juan Bautista kay wa iapil pagtagna ang iyang inahan. May matikdan nimo bindilyo nga kung Dios mo'y magbuot bisan pagdili ibutang pag-apil ang ngalan sa inahan o inahan, basta gusto sa Dios nga ipakatao matao na dili ay kay abilidad nga kung naay ang ipakatao isulat yun, ibutang yun ang ngalan sa inahan. Pero sa pag-abot na kang Juan nga Bautista kay natuman naman lugar nga natao na siya brethren unsay gisulti ni Juan Bautista kabahin sa atong Ginoong Kristo, siya ba magapadayon sa pagtubo brethren? Ang pahayag sa ni Juan Bautista sa pagkatuman na iyang gipahayag nga siya dili magakunhod siya unya ang mupadayon sa pagtubo mga atong Ginoong Kristo. Katong musunod niya. Kadtong nagsunod niya. Nabasahon akong pre-barib niya sa Juan kapitulo 3 bersikulo 20 asiti ngadto sa 30 ang atong pagbasa gingon sa pagpahayag. Og si Juan mitubag walay tao nga makadawat og bisan unsa gawa sa iyang ihatag kaniya gikan sa langit. Kamu gayud makapanghimatuod sa akong pag-ingon nga ako dili mao ang Kristo, pahayag ni Juan Bautista, kundi nga gipadala ako sa pag-una kaniya. Ang naasawa iya sa nabana, ang higala sa nabana nga nagatindog o nagapatalingog kaniya. Kini siya nagakalipay og dako tungod sa tingog sa nabana. Busa kining akong kalipay hingpit na karon. Siya
tumbok si Juan Bautista mahitungod sa nagsunod kaniya nga mao si Ginoong Hesukristo. Siya kinahanglang magatubo samtang ako kinahanglan magakunhod. Kung magkunod na, mawala lugar ang iyang dapit, kay ang motubo diha, mahimong prinsipal, mo katong nagsunod niya, nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, di gipasidaan nga mawala na di ay dayon ang iyang dapit, kay mukunod man siya, dili man siya mo'y motubo. Ang motubo diya, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Nakaron, kay naguna man siya sa pagpakatao. Sa Biblia ba, gitagna ba nga kay mataw man sugilon ni Juan Bautista nga mosunod man ning atong Ginoong Hesukristo daw nga mataw, pero sa tagna ba? Doon na ba'y tagna sa atong Ginoong Hesukristo gapon Brother Bel, pero sa tagna niya mabasa ba litra por litra iyang ngalan? Dili gihapon rin atong pagbasahon diri sa Isayas kapitulo 7 bersikulo 14 nagaingon, busa ang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan. Aniya karon ang usa ka ulay manamkon og magaanak og usa ka anak nga lalaki og pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Atong nakita nga kining gibasa nato ganina nga City 15 sa Isayas kang Juan nga Bautista, unya sa City 14, atong usa ka ulay nga mag-anak og usa ka anak nga lalaki og tawgon og Emmanuel kanang bataana. May giapil nga tagna sa pakatawhan aning bata didto kini sa ulay nga babay. Pero kung gitagna man, Diyos mo ay nagbuot nga giapil ang iyang inanin pero kang Juan nga Bautista wala maiapil. Iyang pangutana, kining bataa nga ianak sa usa ka babay nga ulay bedron, unya tawgog Emmanuel. Doon na ba'y lain pang dugang tagna, kay matod pa ni Brad Deber nga tagna daw ni sa atong Ginoo Kristo, pero dili daw abilidad nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Hain pa o asa kini unsay tagna og unsa kining bataa nga mataw. Gawa sa City 14 nga gibasa sa kaubang ministro nga si Kristo gitagna og mataw sa usa ka ulay, ribilaniya pa ang dugang tagna sa atong Ginoong Hesukristo. Unya basahon ako kini sa English version nga Biblia sa Isaiah chapter 9 verse 6 giingon sa pagpahayag. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder. And his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Tanang mga preacher, reverend sa nagkalanglaing pagtulunan, why supak nga ang katumanan ni mga itong Ginoong Hesukristo? Katong bata nga mataw alang kanato, O for unto us a child is born. katong anak nga laki gihatag. O diya, nanadiha ang mga pangalan gitawag kaniya, pero wag gid nato mabasa nga ang katumanan ini gibutang nga mao nga atong Ginoong Hesukristo. Busa kining bata ada ay Dios ni, di ba? Nga ipakatao dito sa ulay nga babay. Pero sa pagkatuman na, kining gitawag og Emmanuel nga matao, kay mao may timaan nga kining bata nga matao dito, matao sa usa ka babay nga ulay. Piho ba gyud nga ang katumanan nini nga maong tagna mao ang atong Ginoong Hesukristo, Brad Rene? Piho ba? Sumala sa Biblia. Ihog ka na, Reverend, nga mo na ang atong Ginoong Hesukristo. Asa ang tagna? Asa ang katumanan? Anya din ni Reverend, kinakasulat din sa Mateo kapitulo 1 versikulo sa pagpahayag sa balang kasulatan 23 ang gingon. Tanawa usa ka birhen magasamkon og maganak og usa ka bata nga lalaki og ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mo kini ang Dios uban kanato. Busa sa pagkatuman na, kung isugod na sa pagklaro sa Mateo kapitulo 1 versikulo 20 katos 23, piho nga kang Kristo kana natuman. Mo kana ang gipakita sa maong pagkatuman na sa mong tagna. O di giapil ang iyang inahan kang Kristo, pero kang Juan nga Bautista wala maapil, kay Dios man may magbuot. Unsay naplastar niya, dili na to lubag-lubagon, mga mahal nga tigpaminaw. Pero sa pag-explikar na sa Biblia sa tagna, may tagna ba nga dugang sa atong Ginoong
Hesus Kristo brethren nga kana iya ginang tagna pero walang ibutang kana mao ang atong Ginoong Hesus. Adunay dugang tagna, Reverend, sa atong Ginoong Hesukristo, pero sa maong tagna, wa gyapon gibutang ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pero gihatag ang ilhanan nga siya gyud mo'y katumanan nining maong tagna. Og sa maong tagna brethren, gipatabanan na daan og pabala, di ba? Adunay pasidaan nga inig abot aning tagna katumanan sa tagna tuuhan pero di pod magpahinayap, di pod magdali-dali ba ang buti pasabot niya sa basahon na ko Reverend sa Isaias 28:16 ang mong tagna gingon busa mao kini ang gingon ni Jehova aniya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato ang usa ka sinulayan nga bato ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on. So ang nagpahiluna dito sa Sion mao si Jehova, ang nagpahiluna mo tong usa ka patukuranan nga malig-on nga maong bato sa pamag-ang. Unya gibutang dayon ang pasidaan dinhi nga matud pa kadtong mutuo dili magadali. Wa pa gani matuman aduna nay pasidaan nga katong bato sa pamag-ang dili ka magadali sa pagtuo sa ato pa dili ka magpahinayak gibinla na daan og pasidaan. Nanganong mapiho na to nga kining bato sa pamag-ang brother mao ang atong Ginoong Hesukristo sa pagkatuman na may mga tinun-an ba ni Kristo nga nagpamaton nga siya di ay nang naa sa tagna sa 28:16 sa Isaias. Oo, re, batong pagbasahon dinhi sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 20 nagaingon. Matod ba ni Apostol Pablo? Oo, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles og mga propeta. Nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Kung mao, matinaw nga sa tagna sa 28:16 nga kadto ang bata nga matao, ang Dios mao'y nagbuot unsa may iyang ipakatao. Ibutang man ang tagna, iapil ang inahan, siya nagbuot. Og di man iapil, basta kay may plano ang Dios nga ipakatao ang mga bata. Una na si Juan Bautista nga may katuyan ang Dios sa pagpakatao. Ikadua rin ni sunod ang atong Ginoong Kristo nga siya nagbuot sa pagpakatao, si Jehova nga aduna siya tumong og katuyuan niya na. Pero sa maong tagna kay siya may maoy magbuot ang Dios na anay pasidaan nga katong mutuo dili magadali. Unsay katumbas niya ng katong mutuo dili magadali, Brad Ronnie, sumala sa Biblia? Ang katumbas na dili magpahinaya kay kung magdali-dali dunay mga butang nga digid mahibaluan kung magdali-dali ang tao o magpahinayat ang tao. Okay, buti pasabot ba doon nga sa madaling pagkasulti, kung magpahinayat sila kang Kristo nga katong mutuo dili magadali, diha na lang yun. Wa sila kay balo nga doon na pa di ay bay sunod kang Kristo. Mura na sa kang Juan Bautista nganong kunod si Juan Bautista kay si Kristo mo'y mutubo nakatong mga membro mga tao ni Juan Bautista kay may buluhaton man siyang pagbautismo. Kung magdali-dali sila dito rin sila kang Juan Bautista di na sila makaadtong sa atong Ginoong Hesukristo. Tinuod ka na ubusa ang tagna pod mahitungod sa batos pamag-ang ang katumanan mga atong Ginoong Hesukristo kitagaag pasidaan daan Reverend nga dili magpahinayat ang tao inigabot ana kay may kasunod pa ang atong Ginoong Hesukristo. Niyang pagpahayag sa Biblia gihubad kadtong mutuo dili magadali niya. Proverbio 25 nga kapitulo bersikulo 8 ang pagpahayag sa Biblia gingon, dili ka magmadali-dalion sa pagpanlimbasog. Nga naman, tingali unya dili ka mahibalo sa imong pagabuhaton sa katapusan ni ana. Di klaro nga dili ka magmadali-dalion sa pagpanlibasog, tingali unya dili ka mahibalo sa imong pagabuhaton sa katapusan ni ana. Ang bato sa pamagang ang atong Ginoong Kristo kadtong mutuo dili magadali. Una nagpahinaya ka sa pagdali-dali sa pagpanlibasong. Di sa katapusan dili ka may balo niya na. Nga naman tungod kay ang plano sa Dios diha sa Biblia aduna pay kasunod sa atong Ginoong Kristo. Hay nang priba Brad Ronit. Si Kristo nag-una nga na tao nga bata do na bay sunod pa nga bata nga matawad niya sa atong Ginoong Kristo. Sa Plastadas Biblia Reverend
ang tagna kang Kristo kang tagna sa Espiritu Santo plastado na. Nabasa ta sa Biblia sa Isaiah 26 tagna sa atong Ginoong Kristo. Pero ay mabasa nga Hesukristo. Why mabasa nga Kristo? Gingon a child is born. Oh, gawas nga doon ay child is born na tumana o niya ang tagna daan gipasidaan nga dili magpahinaya kay basig dili ka makahibalo niya sa katapusan magmadali-dalion ka niya na sama kang Juan nga Bautista dito ka kang Juan Bautista niya mo kunhod ba siya di ka nakaadto kang Kristo o niya kung diya ka kang Kristo wa kay kasayuran kay nag pahinaya ka diya dili ka adto sa kasunod sa atong Ginoong Hesukristo. May kasunod ba di ay sa tagna, brad? Aduna Reverendo, gitagna kini sa Biblia, gitawag kini ikaduhang bata o si Kansel, inigabot ani mo puli kini siya. Basahon ako ang tagna, Reverendo, sa Biblia, sa Ecclesiastes, chapter 4, verse 15, gingon sa pagpahayag sa Biblia, I consider all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his day. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalong sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata o second child nga mitindog o nipuli sa iyang dapit. O di klaro, kung magisgot og ikaduhang bata mao mupuli, doon ay nag-una nga bata, pero pulihan to sa ikaduhang bata, ipaglutaw na sa atong Ginoong Kristo, Brad Rini. Kinsa ba ang gitudlo ni Kristo nga puli niya sumala sa Biblia? Ang gitudlo ni Ginoong Hesukristo nga puli niya nagpamatuod gid siya nga mao kana ang Espiritu Santo. Dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 ug ang akong pagbabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa manpuli kanako. O bisag diya lang ta. Ang Espiritu Santo daw matod pa sa atong Ginoong Kristo, puli niya. Mo kining tagnaa ang gihawiran sa mga ministro sa PBCM, kabahin kang master nga siya ang katumanan nining bata nga ipakataw nga ikaduha nga bata sa tagna nga mo puli sa dapit sa atong Ginoong Kristo, pero matod pa ni Benilio pangitagtagma sa Biblia nga giapil ang iyang inahan ay migtuntuha Benilio og naa pa na nganong di man namo ibasa. Kung dili mabasa ang inahan, dili day mataw. Gusto kang iapil. O dili po mabasa ng inahan, di po day tinuod. Na karon kung dili man di ni Espiritu Santo, di magtudlo kag kinsa man ni. Kana mao nay angay nimong tubagon Bindilyo ayag ingna nga di na kinahanglang lugtion pa ang 4:15 sa Ecclesiastes kay husto na. Husto man day kana nga among pag-interpret para man na sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Sayop man day di na imong gusto. Na karon sa Biblia kung basahon nato sa English version kining Juan 14:15 Brad Ron kay pabor man nimong Biblia no? Okay hangtod sa 17 unsa ang gigamit ni Kristo kabahin sa Espiritu Santo sumala sa atong Ginoong Kristo. Ako basahon rin sa English nga version sa Biblia sa King James sa John chapter 14 verse 15 up to 17 gingon, if you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive because it seeth him not, neither knoweth him, but he know him, for he dwelleth with you and shall be in you. Ang gigamit sa atong Ginoong Kristo refer to the Holy Spirit, another comforter. Lain nga malalaman. Ang diwag nga another ba doon? Kini bang another ipariho ba nimo kang Hesukristo kay ngitagod siyang tagna? Nga iparihas unta kuno nga naay mabasa nga gitagna ang inahan ni Hesukristo napununta kuno sa Espiritu Santo og ikaw mo magbuot Bindilyo. Ang Dios mo may magbuot. O karon unsa ba doon ang another? Ang another parehos dili niya mo gamit tag reference nga dili kasupak sa Biblia kining Merriam-Webster dictionary sa word nga another. Address na sa Holy Spirit na gitawag comforter. Another, gingon, one that is different from the first or present one. No. Different from the first. Lahi niya tong nag-una. Kinsa man ang nag-una? Si Kristo. Si Kristo. Kinsa man ang kasunod ni Kristo nga puli? Ang Espiritu Santo. Pero Bendilyo ay pag ginaro-garo nga imong kumparahan si
Kristo nga naamay ang inang tagna kay og dili kuno ibutang ang tagna, dili kuno tinuod na si Kristo kay gibutang man ang ngalan niya, giapil man, gibutang man ang dapit sa iyang inan sa pagtagna. Nya di na mo to'y ilanan nga tinuod lugar kay nang inahan. Na ba gilansang si Kristo kay tinuod naman kay naapil man iyang inahan sa pagtagna. Tanawan ng imong kinulukoy. Pero niya atong ipabati ba doon, ato lang ipakita ang hulagway engineer sa kang Mr. Bandilyo nga nagbandilyo nga na iyang gustong ipalusot niya para sa pag-atake niya sa among magtutudlo. Okay, atong ipabati ang pahayag ni Pastor Bandilyo Reverend niya ato kining mataga dinhi sa iyang mga pagpamahayag. Atong iplastar kadali ang ato ang kahimanan. Okay, niya. O kung naplastar nimo engineer katong katapusan nga video nga atong giplastar diya sa imong kahimanan dina aron nga atong ma-play. Kaya nagloading ang atong kahimanan dinhi, join na yung atong internet. Katong last nga video. Okay. Kana. Ang Biblia nag-ingon nga si Kristo hingpit, pero naay nagwali igsoon nga mauna nga ilang gibiyaan si Kristo nga minsaheng Kristo kay dili hingpit. Ang atong yalang PBCM alang nila ang minsaheng Kristo dili hingpit kay ang hingpit mao si Tomas Eugenio Sr. Kay si Kristo wa man gud galompong babae mo kundi ito hingpit. Nya kasi Tomas Eugenio Sr. galompong magbabae mo mao nang hingpit. O tanawa. Mo kuno'y nakapahingpit sa among magtutudlo tungod kay nagdubli-dubli kuno og babae. Nya si Kristo kuno kay wa mo kuno'y babae. Mo tong gihimo daw kuno namo nga ang atong Hesus Kristo dili hingpit. Hoy Bendilyo. Ay pag kinulukoy dong matod pa ni makarayo. Hoy dong. Hoy do. Pagtanong ba? Ang pag-ingon namo nga si Kristo wa may mag-ingon nga si Kristo dili hingpit. Ang mensahe nga Kristo dili pa mao ang kahingpitan. Dili kami nag-ingon yan na sa Biblia. Unsay prueba brethren? Ani ang prueba i-plus sa screen engineer ang Biblia nga kining hiligaynon kaya kung basahon ang unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 gingon sa pagpahaya. Kaya nga aton mga hiya sa pagpahibalo kag pagwalis ang pulong sang Dios indi pa himpit pero kung ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. Okay. Kaya ang aton pagwali. Ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios yung ginbugay sa aton hindi pa himpit pero kung ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. Karon susihon ta hain bagi pasabot ni Pablo ang ilang giwali nga pulong sang Dios pero matod pa niya dili hingpit og gatoy magataliwan sa atong pinulungan mawala. Roma 10:17 sa mao ra gyapon Biblia ang Katoliko nga hiligay noon sa pagbayag matod pa ni Pablo. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning gisplikar rebere ni Pablo dili hingpit og gatoy mawala. Ang pulong sang Dios nagabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Di mawala pa kay dili pa hingpit ang wali nga Kristo. Kun say kasunod ni Kristo nga may mupuli. Walain ang Espiritu Santo mo nang among gibarugan mga mahalamong tigpaminaw nganong naa kami diya niya na nga pagpamatuod. Diyos mo ay nagplano nga ipakataon niya ang mga kabataan doon na siya katuin. O sana si Juan Bautista, o sana ang atong Ginoong Kristo ug ang second child. Musa among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan tungod kay miabot naman ng oras sa ngalan na lamang sa among magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. kinang inyong alagad Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan usab sa kauban nga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O kinisab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kininingon hangtod sa sunodigayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.